Pero mismo sa Kapaskuhan, personal nga nibisita si City of Mati Mayor Joel Mayusi Almario kauban ang mga miyembro sa iyang pamilya sa Amihan Public Beach sa Barangay Dahican, City of Mati. Pasado alas 4 ang takna sa kahaponon kagahapong adlaw, Disyembre 25 sa kasamtangang tuig. Atol sa maong pagbisita, personal nga nakiglambigit si Mayor Almario sa pagbuhi pabalik sa dagat ngadto sa gibana-banaang anaa sa 70 ka mga bag-ong napusa nga pawikan nga nahilakip sa olive ridley species gikan sa conservation hatchery sa local Marine Bio Conservation Organization nga amihan sa Dahican balod sa Paglaom Incorporated sa pagpanguna sa presidente niini nga si Mr. Pedro Plaza o gikuyugan sa mga orihinal nga miyembro nga sila Winston Plaza, Maiden Ginita Quijada, Mark Bacalso, Peter Plaza ug Anthony Gaviola. Makita sa mga hulagway samahan sa City of Mati ang kalipay nga gibati niini sa talagsaong tsansa nga makasalmot og masaksihan ang maong kahigayunan. Hinuon, gipaabot ni Mayor Almario ang iyang hugot nga suporta ug pagpasalamat sa putli ug hamiling kausa sa nasambit nga grupong amihan, lakip na ngadto sa mga lideres ug miyembro niini sa ilang walay kapulanang paningkamot sa pagpreserbar sa umaabot nga henerasyon sa maong matang sa pawikan nga nahilakip na sa mga deklaradong endangered marine species sa tibuok kalibutan. Dugang pa niini ug atol sa mong higayon, nagighimamat usab si Almario sa mga lokal nga residente ug turistang bisita nga anaa kaniadtong tungura nga gikalipay ug gidayeg sa katawhan. Ang pagbisita ni Mayor Almario sa Amihan Public Beach usa ka tataw nga tibailhan nga ang pamunuan sa iyang People's Administration dili lamang nakasentro sa turismo ug ekonomikanhong kalambuan sa syudad sa Mati apan nakatutok usab sa pagkonserba ug pagpanalipod sa kinaiyahan sa kadagatan sa tibuok Mayo Bay ug giila usab niini ang mga makonsiderang modernong bayani sa syudad susama sa grupong amihan sa Dahican balod sa Paglaom Incorporated sa ilang nahimo nga pagkonserba sa kinaiyahan pinaagi sa volunteerismo sulod sa dulan 21 na kakatuigan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News. XFM Report.